Pagtambong sa talag sa kasal sa realidad diha sa maabot sa imong gingharian. Ginoo, nini nga adlaw Ginoo, mamanandong may simong pulong. Ablihi ang matag usa namo ka mga kasing-kasing sa labutan. Ini sa hamubo nga higayon. Taliwala niining isaulog nga kasal. Amo Ginoong masaksihan. Amo Ginoong masabtan unsa ang realidad sa kasal Ginoo. Amo sa Ginoo nga makitaan. Amo sa masinatian unsa ang maabot nga panahon Ginoo. Nga imong gipahaluna Ginoo. Samtang anaa pamili ninyo ka. Ginoo buksimi kadami sa realidad Ginoo. Musa nini nga takna uban sa mga saksi. Uban sa tanan nga naa karon. Mamulong ka sa mong taliwanan. Bisan pa ang alagad imong gamiton. Padayon kang magadihok o magapamulong sa sakto gayon nga kahimtang aron kami makasabot sa tinuoray nga kami niyo. Kining tanan amo ginatugya o Ginoong Hesus. Amen.